Di ko musugot. Kakatong bayot yung piliun. Gihatag na ko tanan. Siya pa nakauna na ko. Virginity, gihatag na ko ni Saryo. Wow! Man, mas gipili na yung bayot kabig kwartahan. Wes, samukon ko ni sila. Nambak ng bayot dire. Naadyo din yung bayot, nagsayaw pa. Walang yung bayotan eh. Makabawas ako ni Saryo. O kanay mong asawa nga bayot. May adlaw din mo. May adlaw mo. Di ko musugot nga mangilok ko bunot kay masama lang akong lubot. Oh yeah, break it down yo. Let's go, cameraman. Nagsayo-sayo pang bayot. Hoy, bayot! Bayot! Ano na ka dire? Pahiram naman ng asawa mo. Eh, pag inadaday, uy. Masa mo ka kaguran? Uha, mo nang akong bana, imo man? Siya, magtuon mo kaguran? Please. Eh, please. Lord, hagki akong mga to. Yeah. Saryo! Sige na! Saryo! Hagki sa akong to. Okay, pahulitin ka. Sige na, No. Lord. Saryo! Lord. Isingil lang. Nasaan si Saryo? Ano mo tayo naman kayo? Huwag siya labot. Bisabit yung sulti ang-asa siya. Layo na kay ka-cameraman pa doon. Saryo! Pero nga sa focus lang. Klaro may beauty. Oo nga. Ano, Dito. pupusa. Saryo! Saryo! Ay, sige ba naman ni Saryo? Ay, napahuwes siya. Ikapoy. Pinsa na. Saryo! Sambagi ka ng buhok, Saryo. Akong wig, imong nag-isumukuha. Eh, Saryo! ako nang wig. Nanong nga ang kadre. Isa. Saryo! Wapo kayo. Ako isultin mo, Saryo! Sa man, istorya na yun. Nakinumdog ka itong buntis ko. Nanganak na! Di ka masuya ni? Di ko masuya na. Kung sa'yo nanganak. Our son is going out to my tummy. Uy, karong gabi ang anak ko, karong gabi. Wapam ka na, nanganak ko nga. Karong gabi Tracy ang na anak ko. kabuan. Ay, pag yung nana, uy. Ikaw, mag-usa kabuan pa? Nanganak na ko. Gahapon pa lang. Ha? Magbuot ka, ganahan ko pag-ausunday na ko siya. Nanganak. Sa pakabuhan ang imo apa sa buwan, nanganak na ka. Ay pagbuot, God. Waka kiyapi. Ay pagbuot, tag script. Unsa ka sigbin? Unsa kabuan ra mo? Saryo! Padol sa doy, ay sa bukos na ato sa kakameraman. Kuha ko na mong kilay ron, ha? Ulit ito, be. Murang kagpangpahong, nakakaon naman takam sikang tingsi. Saryo! Unsa man? Kinsa man siya ni mo, Saryo! Ngano, si Kinsa siya. Ngano. Ang ako ang gwapa. Perfect. Ikaw pa ka na, Saryo? Ngano di ay, sa pilang ni mo Lumay ka na niya. Sa Lumay taas ka. ng dagway. Beautiful juga ka, ha? Oh! Ug labaw sa tanan. Si Kinsa lagi ngo na. Kwartahan. Oh. Ikaw. Asa tong kwarta ko? Kinsay pabayron os barbecue gikaan mo ganiha? Sige lang. Puhon. Kinsay pagbayron nimo sa barbecue gikaon ni yung imsay? Ikaw Di bayad mabli. ato. Di mabli. Ikaw kay dako kay gagawin. Nya, anak ko pa kuyo ko nimo. Nakapaldo ka! Kaya nakapaldo. Always paldo. Oh, mo kay nakapaldo mo. Paldo ari. Saryo, malindi ako ka sa duha ka bangag. Ako Saryo nga original Saryo. Naman ni. So, na. Ikaw na kaya anak. Naaman. Wala, napalibre bito ko limang ganiya bitaw. Kabantay ka to. Oo na diha. So, man na to. Always paldo man. Saryo, di juga na ako Saryo. Dili lagi ko. Dili lagi siya. Ako istorya. Ayaw. Darling. Ay, sa. Magbayo na, darling. Matumbo na to ng steak. Ay, ma. Uy, ay Dito sabay, mo. wala kay Mike. Kami na Mike sukundra. Panood ko lagi po na. Kaya gusto mo sa Ikaw naman mo. Uy, ikaw Ano duha man? ka. Ay, kung tulo, ha? Ikaw duha ka. Ano man? Layas, Ah? pre! Layas! Huwag ka kiyapi. Ako yung playason. Ako tagyan pa rin malay. Ako yung playason. Bubuan ka siyang puro na. Pagnana, ha? Saryo, di ka na ako Saryo. Kapilan man ka gipanganak day. Di na lagi siya ni mo, ay. Buot mo ka. Ah, gipiskit paghugas. Yun. Saryo! Uy, ano? Ay, pagnana, ay. Gila. Kamang bilang. Oh, ibuotin niya. Oh, ibuotin niya. Ano, ibuotin bilang. Medyo ko pala gutan. Paglayas mo! Paglayas mo!
Hugas mo ko ng panagsa di sa. Hoy, amuam ni ano gabi manila sa di nga mo man balay. Uy, Hoy, Bayas kayo! dili na magka di sa wet, di sa bagla. Mga ka. Ayaw ko lumayas. Uy, hoy, ano pa? Bayas kayo! Ano preso nun? Oh, takto mi na pi. Hoy, ano preso ni mo man balay? Iki preso. Lumayas kayo. Dahil nagtaksil kayo sa akin! Ha, kami pa yung nagtaksil. Kami pa yung nagtaksil. Ayaw, kaya keyboard ko yun na. Keyboard na yun. Grabe. Bukid bulat ko ni. Lumayas kayo. Lumayas kayo. Ay, pag inano. Uy.